everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Katawa ron. Wala di katawa. Ikaw katawa. Wa ba di ka malipay? Di ka mo katawa. Aw, mo katawa gaga. Pero dili sama si mong reaksyon ron ay. Mura kang amaw mo katawa. Irang! Ikaw kagiron. Nga na malipayon ka man kaayo, tewas. Oy, naamday ka dong luminos. Oh. Ang ako dong malipayon kay ko tungod kay nagkakita nagkukog babae nga alang ni mo. May paani dong luminos. Magminyo na ka. Ha? O kinsa may akong minyuan? Natural ka tong kurason. Ang magatong bayot. O saman, ipamay tila itong manok karong gabi daerang ha. Panghagad na ta, minyo na niya itong anak, hilaw. Niya magkaapo na po tayong hilaw. Aray! Hilamay! Sige lang late reaction. Galan ka lang di wasaya ka. Ginoo! Kay kita ka na ko Ginoo. Awa Ginoo, gisagpa ko. Awa. Mobawas ko Ginoo ha. Okay ka? Mobawas ko siya pagsagpa na ko. Soye ng bounce ron. Dili man mi uyab adtong kurason. Onsa? Bitaw, dili may uyab adtong kurason. Dili sa bahay mo nga ako siyang panguyaban kay Anak. dili may angay sa usag-usatay. Usay dili agay sa usag-usa. Oy, anak. Anak kong nakog apali. Timan edong. Anak kong hilaw. Ikaw gwapo ka. O kato niya ni din sa itong payag. Di panandugay, gwapa sad. Ikaw gwapo, siya gwapa. Di parisong yung manuha. Wasay. Ikaw ba? Ayaw ragod pagdamgong nagmata be? Dairang. Hay, paminaw! Buti pa sabot sa atong anak hilaw. Nga katong babayhan na, dili sila ang usag-usag-usa. Kaya katong babayhan na, dunay auto. Nga doon na pag-bodyguard nga bayot. Nga samtang si Dong Luminos, anak tang hilaw, ang bugtong sakyanan, ang iya yung taong tsinelas. Kung magkalisod, waga ni tsinelas. Mani maayo. Maayo na. Mani maayo. Paminaw na ko. Mailisa ring auto. Lisod tong panguyaban tay. Nalaman. Bisag buutan tong babayhana. Oo. Wa ta masayod. Kay? Ang mga ginikanan adto niya, istrikto di ay. Masawa na ka ginikanan. Sakto jugadong kay istrikto man ganitong nagbantay daw. Unsa pa ka itong mga ginikanan na itong babayanan na? Mga sawa na kaginikanan. Ay hanggaw nimo. Wala ay problema! Lugusa! Ano ay problema? Oh, pulos ka lang yun kabuang wasay! Iwalop po! Wah! Aray! Lame! Let's action! Pahuay wasay! Nga naman ko. Wa ko makasabot. Ingon sa gusto ko makita si Corazon. Ganina ko palang gani siya nakita. Nakalitan na tingali ko. Mawara tingali siya sa akong una-una. Nakitaan mo na ba siya, Luminous? Pular? Nakitaan mo na ba siya sa imong kasing-kasing? Oh, si Prinsesa Hestia? Oh, Luminous, si Prinsesa Hestia. Nakita na mo kaganiha nga may maanyang babae nga ni Anhi dinhi. Og amo sang nasaksihan nga pilit kayo ang imong tinan-awan nga duniya, Luminous. Ha? Kay man tayo sab ninyo oy. Oh, diha po ganiha sa dihang ni Anhi dinhi ang akong bisita. Luminous, basin og masaagang imong kasing-kasing. Basin mahigug makasalain og kahuman mahigug makausab ni Prinsesa Hestia og maghatab na unya na og kalabad sa imong ulo og kasamok. Pular, Ningning, ang kasing-kasing sa kabinuhat, dili kini sa iyong tudloan sa paghigugma ngadto sa kabinuhat. Kung pananglit, mahigugma ko ni Corazon, ug dili katong giingon ninyong prinsesa sa Lemuria ang ipitik sa akong kasing-kasing.
Unsaon naman lang? Dili ka angayang mahigugma nga do sa usa ka mortal luminous. Tungod kay immortal ka luminous. Busa, angay ka lang usab sa immortal. Ningning, Oy, hala, ginawa ko. Naunsa man taon ning akong anak na hilaw. Gainok-tok man, nagakibot-kibot ng baba. Why? Pa sila no? Nakigsulti ni Siyas iyang kaugalingon? sige. Pangitaon ko siya. Ha? Oy, kinsa may iyang pangitaon? O kinsa man silang iyang gikasulti? Tinuod generan! Ay, Ha? nagday! Uy, hinayal ko nung nantigog mo ba? O lagi di palang yun dugay. Akong nakita og nadongog si Dong Luminos nga daw nagikasolte. Pero wa ko makakita. Abi ba nakog naunsa na na siya, oy? Abi ba nakog nabuang gakibot-kibot man sagot ang iyang baba? La, murag lubot si mungaan. Man- Kakibot-kibot. Tay pa. Apil Wa ng mungaan. ka. Wa ka nga unsa? Kuan ba? Basin og kadtong amon. Amon nga atong kailang duwende. Uy, Gipakita sab niya. si Amon! Hala. Hala! Kita ang dadong amon. Basin nagpakita niya ang duwende. Ug unsa? Og kadtong sa unang panahon nga kahit mohayag din niya ang palibot sa ilawom sa payag. Basin kadtong amon ang nagmugna ato. Ug unsa pag yun wasay? Og kadtong amon nga nagkakawat sa tong isa tuwang dinhi. Mao, basig siya nagkawat. Mao, wala pakita nato irang, wala siya pakita nato. Og kay nga naman sa kono nga iyamang kawaton. Basig nakagusto siya sa apali atong isa tuwang Kahanggaw kahoy. nalikoy na po sa Basig pali. gusto niyang pang-uson irang. Ay, ikaw no, grabe na yung Hala, kayo. no. Ikaw ba? Pagkabastos lang sila nang imong una-una. Aray! Kari akago. Hilaw man nang sige ni mong ingon na nang apali wasay. Hanggaw ka man ganun ng apali. Sige hisgod ng apali. Ay, mas may panok ka ng apali ni mo. Ay, unaha o pagpangos. Bastos ka na ko. Unayan ang pangos do. Oy, maumod ko irang. Isuwayan ko na ni. Naumod ko. Kalain. Nasama doon ako. Mula yung kag malingin siguro. Di pa nga sa kapalin, nasama doon akong agtang. Ikaw ba? Nasi mo na bastos? Maong moingon ka na kung bastos. O sa banday! Ginoo! Si Wasay ni Ginoo! Oo. Nakikita ka man ako, Ginoo. Karon ka. Kailam ka na ko, Ginoo. Wasay ni! Hi, Ginoo! Aray! Ay! Amawa niya ni mga saya ka, oy! Nga na maginalit, maginangin mga aray! Pero yun na. Matutok man tani mo. Pero yun na, paragod, say! Hain naman de ka itong the wind din, no? Nga nang wa naman magpakita na itong duha, wasay! Haring Alastol, Rakus Salim. Unsay tuyo. nakamata na ang diwindi nga higala ni Prinsesa Estia. Giingnan pa ko nga ako kuno siyang paggawson siyang gibutangan nimo o sa imong gibutangan niya ba? Nabali naman noon. Ikaw ron. Maayo kay nakamata na siya. Wa man na siya hinunglan. Unsay way hinungdan? Gamit kay na nato ang maong linalang. Tungod kay siya, nagtuo ko nga siya lang ang nasayod kung hain karon si Prinsesa Hestia. Ayaw kog bakaki. Kamong duha nag-uban paingon din sa kalibutan sa mga mortal. Ayaw kog bakaki! Tugan sa tinuod kung hain si Prinsesa Hestia. Tugan! Lagi kong may baw. Bisan, unsahan pa ko nimo. Wa ko ikato. Ayaw pamakak! Hala. Napislat ang diwindi. Haring Alastol, imong pagsumbang niya oh. Nay, ug patay na ang diwindi. Oh, nahinaykan ko ang mga duwende. Gisumbang mo guni mo. Gamay mo kayo na siya. Og
kusga na imong kumo. Makapatay gyud na. Ilabay siya, Rako Salim. Ilabay! Buset! Wa ko'y nakuhang kasayuran na ng maong duwende. Buset! May gisulti ka na ko ang imong inahan. Dada Armando. Matud pa ni mami ni mo, Ilsa. Nilakaw ko man kuno nga ikaw ra kuno usa. O minasad ang kang tao. Yes, Dad. Tinuod na. Sorry, Dada. Dili na mausap. Kinahanglang dili na gyud yung uspon. Tungkol kidaghang mabinuang karon sa tong palibot. Mao nang dili ko gustong mag-inusara kang mulakaw. Lalaki man kuno ang imong naligsan sa miagi adlaw. O gisusi mo kini kauban si Remy kagahapon. Yes, Dada. Wa man sab kuno siya maunsa. Kusog-kusog pa yang akong pagkabundol niya sa sakyanan. Apan, wa man siya na angkon nga bunog. Og sa akong tanaw, Dada, buutan si Luminous. Gusto ko siyang mamahimong higala. Ayaw pagbaton og higalang lalaki, korason. Oh, Dada Armando. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.